tingnan nyo ang baby girl. Baby girl na, oh. Tanaw na si baby girl na, guys. Tingnan nyo ang baby girl ko. Tingnan naman ang baby girl ko. Ay, dako naman ako, baby girl. Ay, langga man ang mama. Ay, langga ng mama mi. Ay, langga ng mama mi. Ay, langga ng mama mi na hindi, baby girl. Love na ni mama mi. Langga na ni mama mi ang bata. Baby girl man na ni mama mi. Ala, oy, palangga man ang bata. Ay, palangga na bata, oy. Palangga na, oy. Nito, palangga ng bata, oy. Palangga ng bata ni mama na, oy. Palangga na ni bata ni mama na. Love na ni mama bata na. Love na. Love na Inday na. Langga na mama Inday. Yan ang aking binabantayan na bibi. Siya po. Siya, si Inday Memens. Bakit tinatawag siyang Memens? Kasi yung aking pangalan at pangalan ng aking asawa. Memens. Minchong. Tama na siya, guys. Tingnan niyo. Hi. Hello, baby girl.